Pangulong Rodrigo Duterte anaa sa maayong kahimtang ug padayang nagtrabaho sukway sa migula sa social media nga giatake kuno sa kasing-kasing. Ani ang report. Hulagway kini ni Pangulong Rodrigo Duterte kauban si Senator Christopher Bongo. Tubag kini sa mga nagapangutana kung asa na kuno ang Pangulo o kung tinuod ba ang mga nanggawa sa social media nga dili maayo ang kahimtang niini human giatake kuno sa kasing-kasing. Sa post ni Senator Bongo, busy kuno ang Pangulo sa pagtrabaho. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi po totoo yung mga fake news na kumakalat kahapon na mild stroke daw po ang ating mahal na Pangulo. Hindi po yan totoo. Inay tunglohon ang Pangulo og dautan, mas maayo na lang kunong magkahiusa ang katawan aron mapakgang na ang krisis sa pandemya sa nasod. Sana po itulungan nyo na lang po ang ating mahal na Pangulo upang malampasan natin ang krisis na ito bilang nagkakaisang mamamayang Pilipino. Ako si Taco Campo para sa One Mindanao.